Nay nagsuroy ay si Manong. Suroy siya o bukog sa baboy. Hello, good afternoon. Mula ka ko karon muadto ko merkado. ECQ pa karon dire sa Cebu. So palit ko og slice bread. Kunya karon mugawas man ko mag face mask ko. Nya, magdala kog payong kay init kay sa tanan. Tara ko yung tagawas. May sa among dapit na naginom. So, nanata sa gawas. Kuyog ta. Tara tagawas ha. Naabak hay tao. Oh, init pa. So, magpayong ta. Kay init. Nadako og quarantine pass. Nawa. Nadako quarantine pass. Para kung naimusita, ako ipakita. Nay nagsuroy ay si Manong. Suroy siya o bukog sa baboy. Suroy siya bukog sa baboy. Nay na maligya og kuan, nay na maligya og saging sa gawas. Ako matukog merkado nya magpalit ko og sliced bread. Hapit ko tan-aw na ko kung naabay nindot nga isda. Muning skina pa doon sa amo. Muning skina sa gawa sa amo. So mao na ning highway sa diri sa amo dapit. Gawa. Mao ni siya. Naisa pa. Kana naisa pa. Sapa ni siya. Isa pa nay nagmotor nga kanisiya nanikuan sa pulis. So kana walay tao giinitan nakadaplin sila na sila dira ay ang mga nanglabang nga mga kuan, ang mga nanglabang, mga delivery van, mga walay mga pasaheroan. Isikyo pa man diri na naay nagbike si Manang. Di man pwede diri mo angkas. So bike sa kadara na diri. Private car. Manong unika. Gutom tao si Manong. Diri. Naay diri Julis. Hapit ko unya. Dire. Liko ta dire. Ay kada ko sa sakyanan. Daplin ta kada ko sa sakyanan. Tama sigo.
Burger. Pharmacy. Hello, naabot ko ta. Grabe ka init. Init gisa ta na, naglakaw ko. Saan ka yung bidama? Murang Kinabuhian. kung mama nagdaog kuan kanang kani diin ka siya ani perting dakua muragi ka ni sa akong iyaan nya naapa jud gihatag ni sa akong tiya ko ipakita ha mao ni gihatag sa akong iyaan na siya sa pikas balay mao ni ang gida akong mama dara akong mama akong anak si Carmen Sky. Mao na to, gikan ko lakaw. Ang akong napalit kay wa joy nindot nga isda. Ang akong napalit mauna nang nipan gikan sa Julius. Wait ha. Oo. Ito. Akong anak gigutom, mukhaon na siya. Mao ni akong napalit pan nga circle. Hatagis mamaliling. Grabe kasi ngot akong anak. Mukhaon na pan. Duha ka sliced bread kay ang akong papa mukaon man so nagpalit sad ko ani niya wala man bati man kaayo ang mga isda wa ako nakapalit ikaduha ni na akong balik ganyan buntag dito sad ko nagpalit ko sana igiwas siya nimo sa akong anak kaon og apple grabe kay kainit guys grabe jud kawa akong singot ni gawas mao ni kung saan di ni anak ko akong mas kung saan naman niya akong mas so mao ni siya akong napalit duha ka sliced bread wala na may lain so mao na lang niya akong napalit tanaw akong naong grabe kainit mao na niya akong gipalit so diba so wala pati ang isda wa ko kapalit kay ganiyang buntag didto sad ko namasin ko basi na nindot nga isda so mao ni akong gipalit na lang init kay sa nga tanan so maura to akong sa pagkakaron maura sa to see you next and bye-bye! God bless mga kabandin. Singot kay kustanan. Nagawa sa akong singot. Bye!